Guys, mag pansit di ay ko gamay guys. Kay birthday ko no hay sa akong siyena. Pero dili niingon nga handa-handa gid para panihapon na gud namo ba. Then naglungag man kog saging guys. Mao ni among iparis guys. Sige, mga unta. Pero magluto pa ko. Di ako'y gilantan guys na nag-fry, nagpakot-kot sa pag-umangkon ang yuan ako sa siyang lutuan ari. Fried chicken. Kanang di man tabal salbahes nga pagkaginikanan guys, magpangga ang tag-anak, may tagbalusan tagpangga sa guys. Hello bebe, naon ba? Hindi na saging din. Dali. Mama kayo nila. Harot. Dali ka ha? Ano? Mapake pa. Manok na. Manok na. Karoon taon. Fried chicken. Bato. Agat mama. Ano mama? Ano mama? Be? Naila ato din eh? Mami nga. Ang gililantan ka, ang maray.